Napuno na ka mga tao ang nagpositibo sa coronavirus 2019 dinhi sa nasod. Lakip sa mga nagpositibo ang usa ka tawo nga wa mo biyahe gani ngadto sa gawas sa nasod. Ano ang tugang detalye kabahin ning mao report. Ang napo na admit karon sa lain-laing pribadong hospital. Nunot nining maong kalambuan mas gihigpitan sa DOH ug mga interagency task force ang pagpangandam sa mga kaso sa localized transmission sa maong sakit. Subsub na usab ang pagpatuman sa pre-planned measures aron marespondihan ang bisan unsa nga sitwasyon. Until evidence of sustained community transmission is presented, and that will trigger the community lockdown or community quarantine. Doon sa ibang mga dapit sa Pilipinas nga misuspenso sa klase isip precaution batok sa virus. Ang unang tulo ka mga COVID-19 cases sa Pilipinas, pulos mga Chinese tourist, din usa ang namatay. Ang bagong strain sa coronavirus unang nasuta sa miaging tuig sa seafood market sa Wuhan, China. Sa pagkakaroon, maabot na sa 106,000 ang confirmed cases sa tibuok kalibutan ug dulan sa 4,000 na ang namatay. Nining ginaghanon, kapin sa 80,000 ang positibo dito sa China ug 3,097 na ang namatay sa maong dapit. Samtang ato sa press conference sa DOH Region 7 karong adlaw, gipadayag ni Director Jaime Bernadas sa DOH 7 nga wa nay mga person under investigation o person under monitoring dinhi sa Central Visayas. Apan, mas gipahugtan nila ang pagpangandam sa matambalanan, quarantine facility, apil na ang logistics sa mga local government units. It is a trigger for the health system to be more vigilant. We will be more into active surveillance, intensify surveillance, and intensify containment. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.